Hello guys, welcome ulit sa vlog namin. Magsushooting kami ngayon. Panoorin nyo kami kung paano magboxing. Hinihintay ko ng mga kasama ko. Samahan kami. First fight from Mindanao. Hey guys, yun. Mamaya konti. Pag matapos sila, nag-report. Busy yung iba eh. Yung iba kukuan pa, may-make up pa. Ako lang yung walang make up eh. Kitang-kita naman. Normal, walang halong chemical. Yeah man, samahan nyo kami dito sa aming tambayan. A few moments later. Go. Tilingawaan eh. Ikaw no ilit kayo boss, kapoy yapon. Ay, ikaw lingkod diri oh. Ako yung Mas mayo. Kuan dito. Kung yung lingaw be, yung lingaw. Gahaya po nimo. Kapoy kay ikaw galing kunik ko nakapagawat kag sindong. Di ka patoon. Mo ta kuno na kuno. Ari. Tau ka si Kuan. Tau ka. Awak magagi kapoy. Di ka patoon la. Lusan di ka taron. Sing abusado. Pagdali. Aman si akong gisugo. At sa sunod boss. Siya na mo ka sa sunod ako na mo ipagawa. Ikaw, aman ka. Makloy kay kang dako. Kamundok. Tawakan boss. Naka mo diri do ba? Paruot ako. Ipagkapoy mo ni ani boss. Re, Unsa day mi ani? ay na mo mag reklamo ba kay sakto mong sweldo. Tagay ko yung lingaw be. Ako sa ating boss ikaw may galingkod. Ikaw may dausilo kami. O sige. Ikaw magsweldo sa kuha, ako mo suko. Abi mo kwarta. Ora naman ka tay kwarta kan buta ka. Abi mo kwarta ko daw. Hey. Ay mo duha dali. Magkunsa man din ani. Tagay ko ninyo lingaw ba? Tagay ko ninyo lingaw kay mingaw kay ganina pa ko sig tambay diri. Boss, sige rin ako. Boss. Sa ikatag na mo nimo nga malingaw ka. Ako di ato tang lingaw boss ato ngayon magalawas kay gwapo man nga boss. Ari mo. Pinangangin ko. Takog ilaw. Pinangangin ko. Sige, discard ka ilaw boss. Unto mo dili. Kunsa din ani? Pariyo pangpako ko ng ulo duwa ron. Mag-boxing na lang ani boss. Unsa mag-boxing na lang ani? Dili. Magitikanay mo dila, magitikanay. Ganahan ka? So, may lang sumpag boss. Unsa anak boss? Dali raman ako, di maganahan raman mo ano. Ayaw, para malingaw lang ko ba? Ya, tagal nga bunog mo ani. Ya tagal may magsinto ko. Do. Nagkapo na kag tubig. Mga bunog mi ani magunsan lang mi pa. Ya boss tagal. Trabaho man mi pa. Magtrabaho ba mi pa? Dali na. Boss, tagal may magsinto boss. Round 3 para malingaw lang ko. Kasi ba daw, Sige, prepare mi. Dali. Nay, magsinto may batay daw daw. Tagaan na magsinto. Pila man. Pila din yung ganahan. Pila. Ari bunog dali niya na boss. Dali. Sige boss. Bilang tuguron basta knockdown ko. Sa pa. Di ko ganahan mabunog na inyong mga naong. Pangita mo atog kuan. Pangita mo atog labs. Ako boss, di na ako butangan boss kay kabalo naman kung akong namali mataksan. Dali ba? Ganyan ka reklamo. Pangita mo nga nagkuan. Iputo sa inyong mga kabot. Rapo boss oh. Rapo di sa lamisa akong giko ah. Isa na lang oh. Ya ay kay nagpanungan eh.
Ganahan ko maglantaw na yung mga lawas. Boss, Dispose okay na yung gloves, sa boss. boxing, wala nagsalina. Sa boxing, tanan. Boss, okay na yung gloves. Makita akong Dali, kamatso, dali, boss. dali ba? Yeah, okay na yung gloves, boss. Makita akong kamatso. Ginana, ginana. Okay na yung gloves. Ginana, Kamu ra may mga bunog. Aw. Di na lang Di na, boss, boss. Ubuon ninyo yung salina, ubuon. Ano yun, boss? Ade, boss. Boss, Kita mo boxing nag-jacket. Kapit ba? Kapit ba? Naingit, mag- Boss, may. Agahay mo muna pang Sige, boss. Kita na niya muka. Matso. buhay ng anting-anting. Buhay. Buhay. Wala mo ka tingante ni boss. Boss. Tawag kasi Paloma Paloma ron. Paloma! Punta, dugay kay kamo buwan. Naligo. Naligo ka ha. Naligo. Katoy saan lang kung makanaligo ko? Kahit isang linggo hindi maligo, makinis pa rin ko. Sige, bye! Wala pa, wala pa. Ay, ang sound so. Wala ka na mina, wala ka na mina sa simina. Ini boxing nila ana bago sila magsugod. Murampa ka ha, murampa. Oo. Unya, o pananglitan boss, o magkalimot sila sumbag, lubot may ilang lang taon sa kuha. Di sila nala nila. Sige boss, sige boss. Sige. Ay, isaw, sikaw-kaon. Para malingaw ta. Mingaw kay lugar ay tao na no. Lagi mingaw, lagi kayo. Ako rin nakabibo. Dire dire dire. Sundan na to, kay gabi ilan. Gabitan pa ko sa umbana ko niya. Bunog yun yung isa ron basta di mo kikiri kay. Kung may repere, ay magkuhan kondisyon. Bunog yun yung isa ron. Di, ako may muli kiri Ako may Dili lang ka maglabot-labot. sorry boss. Dili lang ka, hindi Ay, pa kami. parampa lang. Ay, kani kabiga. Wala eh, pamatungay ha. Dire. Dire ka, dire. Maginahi ba? Sige, boss. Bunog yun yung isa ron basta di mo kikay. Tangtang lagi. Round 1, Paloma, rampa. Ay, nako. Diyos mio, talungan, yung sumbag pa. Round 1. Dili. Sorry, ay. Dili ikaw may repere, ako may repere. Dinala na ko ako. Rampa lang kayo ng trabahoan eh lang oh. Ano tayo mo? Abi na kung may kilo ato. Ay, ayaw madami. Sige. Balik. Dako, ro kay kaglawas dun mo. Na. Umi kay kapumuton ba? Ay, labi mo kay kumot. Ay, dili ko sa kung lang pari ati. Dalong tigas palay. Pagkuyos, pagkuyo, pagkilaw, bara ko. Re. Balik. Round 1. Paloma, rampa. Wala pa, isa kong pusing dira. Excited mo. Ato bang sa kamera? Anong seryoso man kayo na imong naong? Okay na, boss. Mura ka kuan, mura ka ganing gibala sa kanyo, nga wala pa katugbahan to karon. Uy! Sige, larga! Round 1. Tarong nga daw, sa mga tao na imong trabaho daw. Kanang malingaw ko, kanang malingaw ko. Ano nga, dire. Ay, pagkahasol, bali mo mali. Sa man na yung boxing dito nung magiganay. Wala. Round 2. Bilani. Kuan. Bilani. Duha. Sige. Round 2. Paloma, rampa. Yara, rampa pa. Gano kay kang paluma ata oy, nung sa magkataon oy. Sa may ipangala sa imong taon. Hoy. Awa na, Sakit, pagpatay mo! Pangigo sa ni dire. Ay, maapil, madami sa mukuti. Ya! Tay! Round 2. Ay magapil-apil ba kay? Ay! Kasi naman ko, boss! Kita ba, man? Andre, knockdown ako na. Apil-apil man tao. Sorry na kayo, boss. Gipsan. Dito nga sunduan noon. Anak, kay magbubo. Kuha ni boss, susugod ka. Okay, fights, Andre. O kani, last round. Kinahanglan magiganay jud mo. No. Sige, boss. Magiganay jud mo. Kana yung nay mga nyana, wala pa ay vlog. Ay na, paruon dito. Di, boss, kay Ganado na kay boss.
Round 3. Paloma, rampa. Wala pa lagi. Sorry, boss. Round 3. Paloma, rampa. Yan, hindi minatayan mo. Sa manang galing sa Ay naman ba yan? Ay naman yung... Round 3. Round 3. Last round ha, last round. Nanglan ay mga igo, na mga sunggo. Ha? Si boss. Fight! Ayaw ko pa! Agay na ra! Ay! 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 Ginoo ko! Tumagin! Uy! 1.5 na! 1.50! Sige, kasuha ka na ko. Kasuha ka na ko! O ka lang, Juan, rep! Ay! Sige na! Thank you! Kanino! Mabuhay, mabuhay, mabuhay silang lahat. Paloma. Paloma lang sa salam! Tingnan nyo! Okay guys, next time. Thank you!